Philippians chapter number 3, verse 13 and 14. Brethren, I count not myself to have apprehended, but this one thing I do. Forgetting those things which are behind, and reaching forth unto those things which are before, I press toward the mark for the prize of the high calling of God in Christ Jesus. Messiah. Mga igsoon, ako wala nag-isip sa akong kaugalingon nga nakahupot na. And I'm going to add 3 words here to help us understand this Visayan a little better. Mga igsoon, ako wala nag-isip sa akong kaugalingon nga nakahupot na sa akong mahimo. Apa nining usa kabutang ako nagbuha nga nagakalimot ni ato mga butang nga nang agi na og nagakapot ngadto sa mga butang nga anaa sa unahan. Ako nang limbasog sa pagdasdas paingon sa marka. I'm going to read it the way they translate it. Later, I'm going to adjust the translation. Aron masakto gyud sa mas English. Ako nang limbasog sa pagdasdas, paingon sa marka, tungod sa ganti, sa hataas nga pagtawag sa Dios diha ni Kristo Jesus. Pero na ako, masakto kung kita musulti niini, ako nang limbasog sa pagdasdas, paingon sa marka, alang sa ganti nga mao ang hataas nga pagtawag sa Dios diha ni Kristo Jesus. Title of my message this morning is Don't Let the Past Limit Your Future. Ayaw tuguti ang miagi sa paglimita sa imong kaugmaon. Don't let the past limit your future. Magampo na ta. Dahil kung makalingkod para sa mensahe karon. Father, would you please bless the message today? Lord, would you please encourage and strengthen hearts? Thank you for those who are faithful and in their place. I pray, Lord, for those who are sick and those who had to stay home to watch sick children. I pray, God, you bless all our people today. I pray, Lord, that you fill me with your Spirit as I preach, work in hearts. Help me, God, to deliver the message that we need today. Lord God, we love you. Please, God, help me, Lord. Pray in Jesus' name. Amen. Pwede ko mo maglingkod. Ang mga bersikulo nga atong gibasa karong buntag, uban sila sa pinakamakadasig nga mga bersikulo sa tibok Biblia. Kinahanglan ta makasabot nga si Po murag ang pinakanindot nga Kristohanon sa tibok Biblia. Kawa siyempre ni Jesus Kristo mismo. Pero sa mga apostles ni Jesus, mga missionary, mga tao nga naghimo sa buluhaton sa Dios, murag si Po naglabaw sa tanan. Dili maihap ang kadaghang sa tao nga nangaluwas tungod kaniya. Nagsugod siya sa mas daghang iglesia kaysa tanan lain apostoles. Naglaho siya sa pagluto, sa pag-antos, nga maglabaw sa bisan unsa nga kita maka-imagine. Murag walay Kristohano sa Biblia, naglabaw ni Po. Gigamit siya sa Diyos sa pagsula sa daghang books of the Bible. Daghang letters sa lain-laing church sa paggiya kanila nga ang balang espiritu naggamit kaniya nga maggiya sa mga church niya ng panahon na apan sa atong teksto karong buntag, si Po mipahayag ni ining gamhanang mga pulong. Mga igsoon, ako wala nag-isip sa akong kaugalingon nga nakahupot na. Meaning, wala pa nakahukop sa akong mahimo alang sa Ginoo. Unsa bang yang kipasabot ni ini? Nakasabot siya nga bisan nanay dakong kabag-uhan diya sa iyang kinabuhi. Napay daghang area diin siya kinahanglan pang motubo.
So he said, I count not myself to have apprehended. Kinahanglan ko nga motubo pa. Nakasabot siya nga bisan gigamit na siya sa Dios sa hilabihan kadako nga paagi. Napaydaghang butang nga kinahanglan pang buhaton. Ug iyang gipahayag mga igsoon. Ako wala nag-isip sa akong kaugalingon nga nakahupot na. Ako musulti nimo unsa magbabag sa pagtubo diha sa atong kinabuhi. Magsugod taog hunahuna nga okay na ko, paigo ang akong pagtubo, paigo ang akong gibuha. I've grown enough. I've done enough. Pero dalit man ang attitude ni Paul. Iyang gihunuhuna, napaydaghang butang nga kinahanglan buhaton alang sa Ginoo. Napaydaghang tao nga kinahanglan pang maluwas. Napaydaghang iglesia nga kinahanglan pang pagasugdan. Si Paul nagingon, oo, naydaghang butang nga akong gihimo na alang sa Ginoo, pero wala pa ko nahuman. Truth Baptist Church, I want to say to you today, wala pa ta nahuman. Napaydaghang buhatong kinahanglan pa. Himuon na lang sa Ginoo. Si Paul, nagingon, basta lang buhit pa ko na pay mga butang nga ganahan na kong buhaton alang sa akong Ginoo. Brethren, I count not myself to have apprehended, but this one thing I do. Apan niining usa ka butang ako nagbuha, or we could say apan kining usa ka butang akong gibuha. You listen to me this morning. I will tell you one of the greatest secrets of Paul's life. He had one focus. Naidaghang lain-lain buluhaton. Pero ang iyang kinabuhi naiusa lang ka-focus. He focused. He said, this one thing I do. Pero tanawa, ang sunod, diha sa verse. Brethren, I count not myself to have apprehended, but this one thing I do. How many things? How many things? Padayon ta. Forgetting those things which are behind, and reaching forth unto those things which are before. Mga igsoon, ako wala nag-iisip sa akong kaugalingon nga nakahupot na apan niining usa ka butang ako nagbuha. Nga nagakalimot ni atong mga butang nga nangagi na ug nagakapot ngadto sa mga butang nga naa sa unahan. Nakitaan ba ninyo ang akong nakitaan dere? Iyang gisulti, kining usa ka lang ka butang akong gibuha. One thing I do. Dayon naghiskot siya sa duha ka butang. Y'all see that? One thing. Oh, nay duha. Unsa ni? Tigulang na ba siya? Ba dilit na makaihap? Unsa ni? I've done that before. Nag-preaching ko. Now say number 2. Did y'all know na ay tulo ka klase sa tao sa kalibutan? Tulo ka klase. You ready ba? Tulo ka klase. Pila ka klase? Tulo ka klase. Sila nga makaihap o sila nga dili makaihap. Loading. Wala ka muna kasabot. I told you there's 3 and then I only gave you 2. Nagpakita wa ko kabalo unsang pag-ihap. Loading. Pastor, unsang ikatulo? Never mind. It's funny in English. Wa ko nakasabot. But Paul said, this one thing I do, forgetting and reaching forth. Paul. Dua ka buok na Paul. Kinahanglan siya na ikawan. Paul, tanawon sa imong gisula, Paul. Dua na. Imong gisulti one lang. Unsa ni? It's actually very simple. Look at verse 13.
We're going to read the first line of verse 14. Brethren, I count not myself to have apprehended, but this one thing I do, comma, forgetting. It does not say I forget, it says forgetting. There's a difference. Those things which are behind and reaching. It doesn't say I reach, it says reaching forth unto those things which are before. Look at verse 14. I what? Press. I press toward the mark. Sa Bisaya, taas kayo na. Kanang nga pulong press. Naglimbasog sa pagdasdas. Kita nagsabot sa pulong limbasog. Limbasog. Kinasing-kasing paningkamot. Mag-strain ka. Magsulay kayo. Pagdasdas is kind of like that. Magdali-dali, mag-push. Diba? We're gonna see that in a minute. I have definitions. We'll read it in a minute. Bisaya. Ako naglimbasog sa pagdasdas paingon sa marka. I press toward the mark. Pila ka buok na. Usa lang. Usa lang. Kini maong usa ka butang nga iyang gihiskot sa verse 13. Wala siya naghiskot niya ng duha ka butang. We'll come back to them in a minute. I'll explain them. Pero iyang gisulti, this one thing I do. Next verse. I press. I press toward the mark. So let me explain the Visayan kay ang uban wala nakasabot sa pulong limbasog. Ang pulong ng limbasog nagpasabot ang kinasing-kasing nga paningkamot. Ang pagdasdas nagpasabot ang kuskang pag-abante nga dili dali mapugnan. How's that for definition of dasdas? It's very similar to pas-pas. It's the idea of pushing forward with strength. Gamit ang kusog. Ang pulong marka, syempre, nagikan sa English pulong, mark, o kana nagpasabot ang go. Ang katuyoan, ang kinatumyan, sa diat sa imong padulong, ang kinatumyan sa imong paningkamot, this is where I'm trying to go. That's the mark. So it's the direction, ang padulngan, the end goal, ang katapusan goal. Paul said, this one thing I do, I press toward the mark. You listen to me very carefully. You need a mark in your life to press toward. Kinahanglan ka na ay goal sa umaabot aron maningkamot ka magkabot ni ana kay ang tao nga walay go magsuri-suri lang sa kinabuhi o gamay kayo ang iyang matuman. Pila ka Pilipinos mag-usik sa ilang kinabuhi diha sa kinabuhi nga way plano, di ba? There's no direction, no long-term goal. Paul had a goal. I press toward the mark. So here's the question. What mark? Unsa ba ang goal at tubangan niya? If you say, Paul, grabe kayo ng imong paningkamot. Para unsa man ka na? What's the mark? Look at verse 14 again. Philippians 3 verse 14. Philippians 3 verse 14. I press toward the mark for the prize of the high calling of God in Christ Jesus. Ako nang limbasog sa pagdasdas, paingon sa marka, and I'm going to adjust the Visayan, alang sa ganti nga mao ang hataas nga pagtawag sa Diyos diha ni Kristo Jesus. Paul said, I have a goal. I press toward the mark. What's he talking about? He's saying, labaw sa tanan, ganan kong mukapot sa kabubuton sa Diyos alang sa akong kinabuhi, ganan kong mutumhan sa iyang pagtawag. That was Paul's goal. Kana ang iyang katuyuan sa kinabuhi. He said, I press toward the mark. I want to do God's will. Can I tell you how you know you don't have a goal in life? This is not in the outline, but I'm going to take a break. Ako musulti nimo sa paagi
Ako mo pakita nimo unsa bang ebidensya sa tao nga wala nag-press. Wala goal nga nag-consume, wala siya focus sa kinabuhi. I can tell you the biggest sign of a life without a goal. You can't get out of bed in the morning. Dili ka makapabarog sa imong kaugalingon sa buntag. If you can't get out of bed, you don't have a purpose. Ang tao nga nay katuyuan, mubarog na. Wow, it just got real quiet. Practical kayo, Messiah, kalit lang. Ang alarm, You lack purpose. I will tell you how to have a bad day. Hit the snooze button. Nagplano ka mo mata 5:30, magbasa ko sa Biblia, mag-ampok ko. 6:30 natulog yapon. Kanusa ka mo basa sa Biblia? Kinahanglan mo magandang ka sa adlaw, magluto, mag-ilis, maligo. You're not pressing toward the mark if you're in bed at 7 o'clock in the morning. You can pretend to be spiritual. Getting out of bed is spiritual. That is not the outline, but boy, is it good. I'm asking today, do you have a mark? Are you pressing for God's will? Get out of bed. Paul says, I'll tell you what I want. Ako musultin mo sa rason nga maningkamot gyud ko kinasing-kasing maglimbasog. I want to finish God's will for my life. Ganahan ko mutuman sa kabubuton sa Diyos sa pagtawag nga siya nagutang sa akong kinabuhi. Kana akong kinasing-kasing nga tingwa. You listen to me this morning. Ang pinakadakong, pinakahingpik nga katagbawan nining kinabuhiya, mao lamang ang pagtuman sa pagtawag ng Diyos mitakda alang sa imong kinabuhi. Walay ganti nining kalibutan nga maglabaw ni ana. Walay kwarta, walay say tawag niya na kabantog, walay dungog, walay fame. Kung ganahan ka mag-experience sa kinabuhi nga may katagbawan, follow God's will. Press! What's the word? Paglimbasog. Paninggamot! I'm skipping a lot of material and I'm going to skip some more. I'm just trying to say this morning, naiusa lang kabutang nga hingpi nga makatagbaw kanato o kanama ang pagtuman sa kabubuton sa Diyos. He made you. He knows what's best for you. Pero ang atong problema hunahuna ta nga kabalo taon sa imayo sa atong kinabuhi. Diba? Dili gayud ka makakaplag sa hingpit nga katagbawan nining kinabuhiya. Hangtod ikaw hingpit nga motugyan sa imong kaugalingon ngadto sa kabubuton sa Dios. Paul said, this one thing I do. I press toward the mark. Can I ask you a simple question? Do you want to do God's will? Ganahan ba ka mutuman sa kabubuton sa Diyos alang sa mong kinabuhi? I didn't ask, are you scared? Kitang tanan na kahadlok. Ang Kristohanan nga walay kahadlok diha sa pagsunod sa Ginoo. Wala pod kaalam. Everybody's scared. Fear is natural. Because if there's no fear, asa man ang pagtuo? Kung klaro gyud ang dalan atubangan nimo, asa man ang pagtuo? I'm asking today, ganahan ba kang musunod sa iyang kabubuton? Paul said, this one thing I do,
I press. You say, but wait a minute, Pastor Mike, what about the other two things? Yang gisulti, this one thing I do, dayon na idua ka butang yung gihis ko, dayon, nibot sa I press. Ako nang limbasog. So, unsa man eh? It's a good question, but the answer is simple. Go back with me to Philippians chapter 3, verse 13, and we're going to bring this message home. Dili madugay ni. Kung ganahan ka mo sunod sa kababuton sa Diyos, kung ganahan ka makasulti, this one thing I do, you need to understand this truth. Philippians 3:13. Kung nanas, amen? Brethren, I count not myself to have apprehended, but this one thing I do, forgetting those things which are behind, and reaching forth unto those things which are before, I press toward the mark. Mga igsoon, ako wala nag-isip sa akong kaugalingon nga nakahupot na apanining uskabutang ako nagbuha nga nagakalimot ni atong mga butang nga nangagi na ug nagakabot nga ato sa mga butang nga anaa sa unahan ako nang limbasog. Notice nga nagakalimot ug nagakabot. Notice that? It's saying, while I press, this is how I do it. Paul, unsa nimo pag-press alang sa kabubuton sa Dios? How do you press? He says, two requirements. If you want to be a Christian who says, this one thing I do, there are two requirements. Number one, forgetting those things which are behind. Number two, keeping your eyes and your heart forward. Magbantay, mag-focus ka sa mga butang nga nasa unahan. Listen to me very carefully. You cannot follow God's will with all your heart while you're looking backwards. You have to forget. You say, I want to follow God's will. Sometimes you have to forget the things that are behind. Why? Because that's the only way you can focus and strive. Maningkamot para mga butang nga nasa unahan. So Pastor Mike, unsa ba ang practical? I don't understand. Okay, listen very carefully. Here's the message. Ang uban ninyo karong buntag, nagalasod pa ka diya sa imong Kristohanong kinabuhi. Nagsulay ka mo sunod sa Ginoo, pero magkimpang sa imong paglakaw. Maglasod ka, pero dali kusog, dali kinasing-kasing o kinang rason. Nag-focus pa ka sa imong miagi. You listen now. If you are focusing on your past hurts, you cannot focus on this one thing I do. Kung nag-focus ka sa mga sakit sa imong miagi, kung kana gayud ang nagkupot sa imong hunahunag, sa imong kasing-kasing, dili gayud ka makasulti sama ni Paul, this one thing I do, because your heart is always being pulled. Kung mag-focus ka sa imong miaging sakit, o sa imong miaging sayo, imong miaging kapakyasan, dili ka makakabot sa iyang will sa umaabot. Kay mapugngan ka sa imong miagi. If you're focusing on your past successes, nindong nga gibuhat na ko lang sa Ginoo sa miagi, that focus will stop you from doing what you should do tomorrow. Paul gives us a great truth. If you want to follow God's will, there are things you need to forget. Kung ganahan gayud ka mo sunod sa kababuton sa Diyos, kung ganahan ka makasulti, this one thing I do, na ay mga butang nga kinahanglan kalimtan. Oh, you say, Pastor Mike, I can't forget. Forget does not mean you don't know anymore. It means mag-decision ka, dili na ko mag-focus sa kung hunahuna niya na. The Bible says God forgets our sins. Does God, ang Diyos ba nalimot nga ako na isala?
Does he not know? Wala pa siya. Hoy! Ginoo, nakasala ko, pleo, pasaylo ako. Nakaisala? Wako ka ba? Siyempre, kabalo pa siya. Forget is a decision. Dili na ko maghuno-huna kabayan nga na. Can I give you a simple illustration? Kung naay tao nga mamatay, unsay atong buhaton kaniya? Natay lubong, kay patay na siya. Kung patay na siya, kana nga lawas, wa na'y pulos para sa situation na to karon. Dili ta magbutang sa lawas dito sa living room. We bury it because it's dead. Kita mo lubong niya ng lawas, kay ang tao wala na sulod sa lawas, so why pulos ang lawas? Diba? Paminan ako karong buntag. Ang imong miagi, patay na. Uban ninyo, kinahanglan nga may paglubong para sa imong miagi. Kung may tao nga misakit gyud nimo sa imong miagi, kung siya misakit nimo sa imong pagbati or sa lawas gyud, pamina, kana dali na ang imong kinabuhi karon. Ang Diyos mihatag na nimo sa bagong kinabuhi, di ba? Ang kuna, ang grasya sa Ginoo og ilubong kana nga sakit. Abantay alang sa Ginoo. Ayaw itugo ang imong miagi sa paglimita sa imong kaugmaon. What happened in the past doesn't have to control your future. Kung nakay dakong sayo sa imong niagi, nakasala gyud ka o karon nagmahay ka matagadlaw sa imong gipang buhat. Pero dali ka makabalik karon ayohon ka na. Dali pa ka change, mana na. Di ba? Kung nakay dakong sala nga gimahayan nimo karon, pagpasalamat sa Ginoo alang sa iyang grasya ug pagpasaylo ug ilubong ka na abante lang sa Ginoo. Ayaw itugo ang miagi nga magpugong nimo diha sa umaabot. Serve God! May I say, don't disobey God today because you regret disobeying God in the past. Ang tao mo sulti, oy, dali ko makaalagad sa Ginoo agi sa akong mga sala sa miagi. Oh, so maghimo ka og bagong sala karon kay magmahay ka sa sala sa miagi. Why klaro? Pero kanang hunahuna sa tao, kung nakasala ka sa miagi, pagdawa sa pagpasaylo sa Diyos. He says, if you confess your sin, He is faithful and just to forgive you your sin and to cleanse you from all unrighteousness. Pagtusin saad, pag-confess sa imong sala, o pagdawa sa kamatuoran, gipasaylo na ko. Makalagad ko sa Ginoo dali tungod butan ko, makalagad ko sa Ginoo tungod malaluyon siya, ug nagpasaylo na ko tungod maayo siya, ug ako mo bisan dali ko ug tako sa ako mo laganihat kay tako siya. Bury it. It's time to have a burial. Pastor Mike, na tao may sakit yun na ko, di na ko makaikas niya na nagkupot sa akong kasing-kasing. You listen to me. With God's help, you can forget and bury. Do you know why we bury? Do you know why we bury dead bodies? You know why? Well, number one, kay madunot. But why did God do that? Kay mas mayo para nato nga ang patay na, dali na makita na to kanunay. Dili mahil ang atong kasing-kasing kung kita siyang lawas matagalaw dito sa living room. Diba? Some of you, every week, and maybe every day,
Diya sa mong hunuhuna, mubalik ka sa sementeryo, huwag magkuha niya na nga patay nga lawas sa dakong sakit, and you dig it up and you look at it. Huwag maghunuhuna ka, balik-balik, kabay niya ng butang ang tao naghimo kanimo. Amen. Pasinay daot ang lalaki, naghikap sa imong lawas, sa diyang batanong pagka. Nagpaimulo siya nimo, basin imong angko, imong igagaw. Kasi na tao nagpahimulo sa imong lawas sa diha nga ikaw betanon pa o inosente pa. Sumala sa balaod ngayon siya mapriso pero murag white chance ha. Di ba? Bisan dugay kung dugay kayo na hitabo, there's no way you can win that case. And can I just give my honest opinion? I believe that molesters should go to prison. But many times it's much better for the person who is hurt just to get away from it. Kung nag-ikyas na ka, okay, ako muso yung tinood mo story. Nako'y igsoon nga babae, nako'y daghang igsoon, pero nako'y uska igsoon nga babae nga gimolest siya, dili gi-rape gyud, pero gimolest siya. Sa diya, basing 15 or 16 years old na siya. Sa daot ng lalaki, kaya ko niya. Pero nahadlok siya nga maghimo sa bisanon sa kabayan niya na. So, walay tao kabalo. Akong kinikana, wa kabalo. Ako, wa kabalo. Murag, 5 years mi labay. Nag-message siya na ko, nagingon, kining naitabo, ya niining a panahon, ug nagsulay ko magbana-bana sa details, kaya nagplano ko magkaso. Is that word, magkaso kaniya? Or kasuhan siya na ko? And nagsulay siya, naghimo sa kaso, aron makasumbong kaniya, aron makaangkon sa hustisya. Two things. Number one, dili siya makapruweba sa iyang kaso. And number two, nawala gayud ang tanan niyang kalinaw. I believe in justice. But don't destroy your life trying to bring a bad person to justice. Am I making sense to you? If you have already escaped, kung nag-ikyas na ka, gikan niya nga kahimtang, o dili na siya makihap ni mo, mga years milabay ka na naitabo, unsay pulo sa pagkuha niya nagikan sa loob nga nanog mulantaw pag-usab. Balik na lang ang sakit. Am I making sense to you? Now, don't misunderstand me. If that ever happens in our church, I will put the person in prison. Kung makadungog ko na ay lalaki sa mong church, magpaimulo sa mga babae, ako mo papreso kaniya. I will be the complainant if it is legal. If I can do it, I will. I will never allow it to happen in my church. I'm not talking about now. I'm talking about years ago. Bury it. Ilubong ka na. Kung nakay dakong sayop, ilubong ka na. Oh, kung ako unta, naghimo lang ni ini, basin lahi among kahimtang karon, stop. Kana nga hunahuna, why pulos para sa imong kinabuhi, kana mo babag lang ni mo gikan sa mayong decision karon. Bury it! Bury it! And say, I will press toward the mark! Si Pastor Mike, ako may pagmahay. Si Paul po na pagmahay. Si Paul, ang nagpapatay ni Stephen. Naghawid siya sa mga coats. I don't know the word. He held the coats. Samtang ang uban nagbuno sa mga bato nga nagpatay ni Stephen. And the Bible says, and Saul was consenting unto his death. Say, Paul, grabe ka ang imong kinabuhi sa wala pag naluwas. Oh, grabe yun. Tinuod ba ikaw nagpapatay ni Stephen? Tinuod. Wakay pagmahay? Oh, naagayon. Paul, unsa nimo pagpadayon? Kung agdako bukat kayo ang pagmahay, unsa nimo pagpadayon? Dili si Stephen lang, napay daghang laing gipriso nako. Ipapriso nako.
Ang uban gipatay? Opo, unsa nimo pagpatayon? Forgetting those things which are behind. Listen now. Undangi ang pagbasol sa imong kaugalingon. Ang kuna, ang grasya sa Diyos, o gabante para sa Ginoo. Bury it. Bury it. And don't dig it up. What is dig it up? That's the word I keep thinking of. Huh? Kalot is dig. Ayaw pagkalot, pag-usab. I'm missing the word up, but you get it. Can I say, kung nakay sayop sa may agi, buhatang matarong karon. Pila kapanahon nga dalita maghimo sa matarong karon kay bugat kung kasing-kasing kabay sa may agi. So nausik ang adlaw karon pod. Wa ko'y gana mo basa sa Biblia. Wa ko'y gana magampo agi sa akong pagmahay. Bury it! Bury it! Go forward for God. Do you know what our problem is? Nag-isip ta sa grasya sa Diyos nga gamay na lang. We don't recognize the power of God's grace. Did I use the word grasya? We don't recognize, we don't value God's grace. We think so, akong mga sayop, akong kasakit. No, ang Diyos mo hatag mo grasya para niya ng tanan. Where sin abounded, grace did much more abound. Go forward for God! So akong pangutana, unsay kinahanglan ilubong nimo? Unsay pagmahay? Kung unta ako naghimo niya na, you didn't do it, go forward. Mas mayo pa kung what yun ko nakahimo nini. Well, you did do it. Go forward. Accept God's grace and His forgiveness. Stop telling God His grace isn't enough to help sinners. When you say, di na ko kaya, kay agi sa akong pagmahay, you're saying, Ginoo, ang imong grasya kulang gyapon. Dili gyapon, ang imong grasya na kulang yun. Do you believe God's grace is enough? Nagatuba ka ang grasya sa Ginoo paigot man. Accept His grace, accept His forgiveness, and bury your past. This one thing I do, forgetting those things which are behind, and reaching to those things which are before. I press toward the mark. By God's grace, you can bury your past and go forward for God. Ayaw pag-usig sa kaugmaon tungod sa pagmahay sa miagi. Tugon na mga ulo, piyong mata.